pinada ni Glinda Lua Manulat, taga Purok City, Dipuri, Bayog, Zamboanga del Sur. Inahan apan dili asawa. Kadaghan sa mga tao dinhi sa kalibutan, sayon og yano ra kay nilang mutamay sa imong kasinatian. Mga sakit nga pulo nga gikan kanila akong madunggan. Pulo nga may hinungdan nga makapahuyang sa akong baruganan. Sahay makapangutana ko sa kahitasan kung unsa bagayod ang papel nako aning kalibutan. Nganong dili man patas ang pag-ila o pagtrato sa mga katawhan. Tungod kay lagi disgrasyada o pinaangkan raman. Ano na'y kumadungog ang mga pulo nga gigabaan. Hagtanga, bugo, o kundatan nga mo'y hinungdan. Nawalay hunong ang pag-agas sa akong mga luha. Uban sa panghinaot sa kahitasan nga unta iya na lang kong gikuha. Kaysa paglaom og kadasig ako nawad-an, tungod sa kapait o kalisod ning akong kasinatian. Kaya nag-inusara raman akong nagbuhi ning bata nga bunga sa sayop kong desisyon. Nungdan nga puno sa pagbiyay-biyay o pagtamay ang akong naangkon. Bisan tuod kung ako inahan na pandili asawa, ibuhat kong responsibilidad isip ko sa kamama. Kaniya ako anda mo sungasong sa mga pagsuway o kalisdanan. Tungod og alang sa kaugmaon sa akong anak, nga uhaw sa pagpangga sa iyang amahan. Inahan na pandili asawa, entry ni Glinda Lua Manulat, Purok City, Dipuri, Bayog, Zamboanga del Sur, sa balak writing contest sa tudling sa mga garay.